ang iyang kabantog mikaylap sa tibok kayutaan. Si Jesus misugod siyang misyon didto sa Galilea, tinabangan sa gahom sa Espiritu Santo, ang iyang pagwali nagahatag og usa ka mensahe sa kaluwasan sa makabus, sukwahi kang Juan nga magbubunyag, kinsa miwali og hukom og silot. Ang unang kadasig nga gipakita sa mga tawo ngayang giwalihan, misangpot sa pagsalikway og pagbato kaniya. Nakita usab sa sinugdan unsay pagadangatan ni Jesus sa katapusan, paglutos og pagpatay kaniya, og dinhi nahimo siya nga mao ang labing gamhanan. Si Jesus nga puno sa Espiritu Santo mibiya sa Jordan. Unya gidala siya sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan, mikaylap sa tibok kayutaan ang balita mahitungod kaniya. Nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinaguga o gidaig siya sa tanan. Lucas Kapitulo 4, versikulo 1, Kapitulo 14, versikulo 15. Aniya kanako ang Espiritu sa Ginoong Dios, kay gipili o gipadlaman ako niya, aron pagsangyaw og maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala niya ako aron paglipay sa mga masulubon og pagpagawa sa mga binilanggo og mga binihag. Gipadala niya ako aron pagmantala nga miabot na ang panahon nga luwason sa Ginoo ang iyang katawhan og panimaslan ang ilang kaaway. Gipadala niya ako aron paghupay ni adtong nagsubo. Isaias Kapitulo 61, versikulo 1 hangtod 2. Unya miadto si Jesus sa Nazaret, din siya magdako, og ingon sa naandan, miadto siya sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan, o gitunulan siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isaias. Gibukhad niya ang linukot nga basahon, og mao'y iyang gibasa ang dapit di inasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo aniya kanako, giduhugan ako niya aron pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag, o pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawa sa mga dinaog-daog, o pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya gilokot ni Jesus ang basahon o giuli ngadto sa piniyalan, og milingkod siya. Mituto kaniya ang tanan nga didto sa sinaguga, unya miingon siya kanila, kining bahina sa kasulatan natuman karong adlaw, ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Nakadaig kaniya silang tanan og nahibulong sa mga matahong pulong nga iyang gisulti. Miingon sila, dili ba kini siya ang anak ni Jose? Miingon siya kanila, sa walay duha-duha inyong isulti kanako ang giingon sa sanglitanan, Doktor tambali ang imong kaugalingon. Kamo usab miingon kanako, himoa dinhi sa imong kaugalingong lungsod ang mga buta nga imong gihimo didto sa Kapernaum. Sumala sa gitaho kanamo. Apan sultihan ko kamo niini, ang usa ka propeta dili gid dawaton siyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako, tinuod nga daghang mga byuda didto sa Israel sa panahon ni Elias, sa dihang walay ulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga, ug may dakong gutom sa tibok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila, kung dili ngadto hinuon sa byuda sa Sarepta, sa kayutaan sa Sidon. Og may daghan usab nga sanlahon dinhi sa Israel sa panahon ni Propeta Eliseo, apan wala bisan usa kanila nga naayo gawas kang Naaman ang taga Syria. Silang pagkadungog niini nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinaguga. Nanindog sila og ilang gitaral si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod, o gidala ngadto sa tumoy sa bungtod, di natukod ang ilang lungsod, aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliwala sa katawhan og mipahilayo. Lucas Kapitulo 4, versikulo 16 hangtod 30. Si Jesus mitudlo dili lamang sa mga pundok nga tinuhoanon sa sinaguga. Naninguha siya nga ang iyang mensahe mudangat sa tanang katawhan sa tanang dapit. Busa nagakinahanglan siya og mga motabang kaniya niini. Ang unang nakaplaga niya mao ang mga mananagat sa lanaw sa Galilea. Ang unang nga gisgutan sa teksto mao si Simon Pedro. Din gisaysay ang tanan mahitungod sa pagtawag kaniya. Tungod kay siya, dunay importanteng tahas diya sa pundok sa mga tinun-an. Ang mga tinun-an wala magkinahanglan og usa ka linaing kasantos. Ang ilang gikinahanglan mao ang ilang pagsalig pag-ayo sa tinuuray sa pulong ni Jesus. Ang mga tinun-an mipili silang agalon, apan si Jesus mipili kanila sumala sa iyang pagbuot. Usa ka adlaw niya na nagtindog si Jesus sa daplin sa lanaw sa Hinisaret, samtang nag-ilugay ang mga tao pagduol kaniya
aron pagpamati sa pulong sa Dios. Didto sa lapyahan nakita niya ang duha ka sakayan nga gibiyaan sa mga mangingisda kay nagwaswas man sila sa ilang mga pukot. Miluwan si Jesus sa usa niining sakayan nga iya ni Simon, o gihangyo niya si Simon sa pagtulod niini og jutay ngadto sa tubig. Unya milingkod si Jesus sa sakayan o gitudluan niya ang mga tao. Sa nakahuman na siyang sulti, giingnan niya si Simon, "Palawod kamo og itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo." Si Simon mitubag, "Magtutudlo, naghago kami sa tibok gabii o wala kami nakuha, apan kay nagsugo ka man akong itaktak ang mga pukot." Ilang gitaktak ang mga pukot o gilabihan kadaghang isda ang ilang nakuha nga tungod niini ang ilang mga pukot hapit na magisi. Busa gikamay nila ang ilang mga kauban didto sa laing sakayan aron muduol og mutabang kanila. Nanuol ang ilang mga kauban og ilang gipuno pag-ayo sa isda ang duha ka sakayan nga tungod niini hapit na sila malunod. Pagkakita ni Simon Pedro sa nahitabo, miluhod siya sa tubangan ni Jesus ug mingon, "Palayo kanako, Ginoo, kay makasasala ako." Natingala siya ug ang iyang mga kauban sa kadaghan sa isda nga ilang nakuha. Natingala usab sila si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo. Unya miingon si Jesus kang Simon, "Ayaw kahadlok, sukad karon managat kana og mga tao." Ug gidahik nila ang mga sakayan ug gibiyaan ang tanan ug misunod sila kang Jesus. Apan may kaylap hinuon pag-ayo ang balita mahitungod ni Jesus ug daghang mga tao nangadto sa pagpamati kaniya og aron maayo ang ilang mga balatian. Apan miadto si Jesus sa mga dapit nga awaaw ug didto nagampo siya. Lucas kapitulo 5 bersikulo 1 hangtod 11, bersikulo 15 hangtod 16. Sa dili madugay dunay laing panaglalis, kini gihimo ni Jesus batok sa mga Pariseo og mga magtutudlo sa balaod. Si Jesus miangkon nga dunay gahom siya sa pagpasaylo sa mga sala o kini nakahaling og usa ka panaglalis. Giayo ni Jesus ang usa ka bakul aron pagpadayag siyang gahom nga Dios nun. Kini nakita sa tanan og mas malisod kini kaysa pagpasaylo pinaagi sa pulong lamang. Nakita dinhi nga si Jesus mao ang manuluwas nga makaayo sa katawhan. Usa ka adlaw niana samtang nagtudlo si Jesus, day pipila ka mga Pariseo o mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod didto. Gikan sila sa makalungsuran sa Galilea o sa Judea, ingon man sa Jerusalem. Ang gahom sa Ginoo diha kang Jesus sa pag-ayo sa mga masagiton. Unya may nangabot nga nagdalag usa ka paralitiko, nga giyayungan nila sa higdaanan ug naningkamot sila sa pagsulod sa balay aron ilang ikabutang ang paralitiko sa tubangan ni Jesus. Apan wala sila makasulod sa balay tungod sa kadaghan sa mga tao. Busa ilang gidala siya ngadto sa atop o giukab nila ang pipila ka tisa. Unya ilang gituntun ang paralitiko nga naghigda siyang higdaanan ngadto sa taliwala sa mga tao diha sa tubangan ni Jesus. Pagkakita ni Jesus sa kadako sa ilang pagsalig kaniya, miingon siya sa tao, "Higala, gipasaylo na ang imong mga sala." Unya nagkanayon sa ilang kaugalingon ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo. Kinsa ba kining tawhana nga nagpasipala sa Dios? Walay tao nga makapasaylog mga sala kundi ang Dios lamang. Apan nasayra ni Jesus ang ilang hunahuna o giingnan niya sila, "Ngano naghuna-huna man kamo sa ingon? Haibay sayon ang pag-ingon ba? Gipasaylo na ang imong mga sala o ang pag-ingon bangon og lakaw? Ipakita ko kaninyo nga ang anak sa tao adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog mga sala." Busa iyang giingnan ang paralitiko, "Ako nagsugo kanimo, bangon, dad-a ang imong higdaanan og pauli sa inyo." Diha mitindog ang paralitiko at tubangan sa tanan o gisakwat ang iyang higdaanan ug unya mipauli nga nagdaig sa Dios. Natingala pag-ayo silang tanan ug uban sa kahadlok ilang gidaig ang Dios sa pag-ingon, pagkakatingalahan gayud sa atong nakita karong adlaw. Lucas kapitulo 5 bersikulo 17 hangtod 26. Ang mga maniningil sa buhis giisip nga matikasan og daotan. Wala kini makababag kang Jesus alang sa pagdapit kang libi aron mahisakop sa pundok sa mga tinun-an. Kining pagdapit ni Jesus nakahatag og usa ka iskandalo ngadto sa mga Pariseo og eskriba. Ang gugma ni Jesus sa mga makasasala og mga tinamay nakapasiugda og panag-away niya og sa mga magbalantay sa balaod og sa tradisyon. Silibi diha sa Ebanghelyo ni Mateo
na ilas sa ngalan nga Mateo. Humani ini milakaw si Jesus ug iyang nakita si Levi, usa ka kubrador sa buhis nga naglingkod sa iyang opisina. Mingon si Jesus kaniya, "Sunod kanako." Og mitindog si Levi, gibiyaan niya ang tanan og misunod kaniya. Unya si Levi naghimog dakong kumbira sa iyang balay alang kang Jesus, og didtoy daghang kubrador sa buhis og ubang mga tawo nga nakigsalo kanila. Pipila ka mga parisyo og ilang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol batok sa mga tinun-an ni Jesus. Nangutana sila, "Ngano nakigsalo man kamo sa mga kubrador sa buhis og sa mga makasasala?" Si Jesus mitubag kanila, "Ang mga tawo nga wala sakit wala magkinahanglag doktor kung dili ang mga masakiton lamang. Wala ako muani sa pagtawag sa mga matarong kung dili sa mga makasasala aron maghinulsol sila." Lucas Kapitulo 5, versikulo 27 hangtod 32. Gitawag ni Jesus ang 12 sa iyang mga tinun-an aron pagtukod sa kapundok sa mga suod nga magbubulig niya. Diha sa Biblia, gihinganlan sila nga mga apostolis, sato pa mga pinadala. Ang numero nga 12 nagapinumdum sa 12 ka mga tribo sa Israel o sila mga representante sa tibok nasod. O kini nagapasabot sa tinguha ni Jesus sa pagtigom sa tibok Israel aron kini sila makighiuli kaniya. Ang mga pag-ampo ni Jesus sa gabii nagapadayag sa importansya sa iyang pagpili kanila. Niadtong panahona mitunga si Jesus sa kabungtod aron pag-ampo, og didto nag-ampo siya sa Dios sa tibok gabii. Pagkaadlaw na gitawag niya ang iyang mga tinun-an, gipili niya ang 12 kanila nga ginganlan niya apostolis. Si Simon nga iya usab ginganlag Pedro, ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug si Juan, si Filipe og si Bartolome, si Mateo og si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo og si Simon nga gitawag nga Patriota, si Judas nga anak ni Santiago og si Judas Iscariote ang nahimong mabudhion. Lucas Kapitulo 6, versikulo 12 hangtod 16. Ang katawhan gikan sa naglalaing mga dapit, mamati kang Jesus, apan si Jesus wala mag-ayo sa mga masakiton. Misugod siya sa pagwali, dili sa mga pagtulunan sa moral, kung dili sa kabulahanan. Ang mga tao nga labing wala magpaabot niini, ang mga kabus, mga gigutom o mga naghilak, nakabati nga gihigugma sila sa Dios labaw sa tanan. Sa nakalugsong na sila sa bungtod, mitindog si Jesus sa kadapit nga patag kauban sa kapid-an niya mga tinun-an. Didto may daghang tao nga gikan sa tibok Hudiya o sa Jerusalem o sa mga syudad sa kabaybayunan sa Tiro o sa Sidon. Nangadto sila kang Jesus aron pagpamati kaniya og aron ayuhon sila sa ilang mga balatian. Nangadto usab ang mga gipangyawaan og nangaayo sila. Unya mitan-aw si Jesus sa iyang mga tinun-an og miingon, "Bulahan kamo mga kabus, kay inyo ang gingharian sa Dios. Bulahan kamo nga karon naghilak, kay kamo malipay ra unya." Lucas Kapitulo 6, versikulo 17, 18, 20 ug 21. Si Mateo midason sa kabulahanan o kini gidugangan pagid niya. Misulti siya ngadto sa mga tao nga nagapaabot sa tanan gikan sa Dios o pinaagi ni ining pagsalig sila naandam sa pagdawat sa uban. Ang nagtuo nga sa gipili o gibuhong sa Dios nasayod nga dunay sa responsibilidad alang sa kalibutan tungod kay siya usa ka tinun-an ni Jesus. Ang pinili kinahanglan nga mahimo nga asin og kahayag sa kalibutan. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod og milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an og gitudloan niya sila niining mosunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapabsanon, kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbaw niya sila. Bulahan ang maluluyon, kay kaluy-an sila sa Dios. Bulahan ang potlay o kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang gilotos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan kamo kung bugal-bugalan og daog-daogon sa mga tao og butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay og pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit.
Mateo Kapitulo 5, versikulo 1 hangtod 12. Kamu ang asin sa katawhan. Kung ang asin kawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man pagpabalik sa kaparat niini, kini wala na'y kapuslanan ug angay na lamang isalibay og tunub-tunuban sa mga tao. Kamu ang kahayag sa katawhan. Ang syudad nga hinimutang sa bungto dili gayud matago. Walay magdagkot og suga aron lamang taguan sa gantangan, kung dili ibutang gayud sa tungtunganan aron makadan-ag sa tanan nga anaa sa balay. Busa ipadan-ang gayud ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat og magdaig sila sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Mateo Kapitulo 5, versikulo 13 hangtod 16. Kinsa kadtong gihigugma sa Dios kinahanglan nga mopaambit nining maong gugma. Ang paghigugma bisan sa mga kaaway pinaagi sa buhat mo'y timailhan sa usa ka tinun-an ni Jesus og anak sa Dios. Kung nagmaluluyon ang Dios kanato, angay gayud nga kita usab magmaluluyon sa atong isigkatao. Apan sultihan ko kamo nga namati kanako. Higugmaan ninyo ang inyong makaaway og buhata ang maayo alang ni adtong nagdumot kaninyo. Panalangini ang manghimaraot kaninyo og pag-ampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Buhata ngadto sa mga tao ang gusto ninyo nga buhaton nila nganha kaninyo. Kon moray higugmaon ninyo sila nga higugma kaninyo, nganong magpaabot pa kamog panalangin, bisan gani ang mga makasasala na higugma man ni adtong nahigugma kanila. O kon maoray buhatan ninyog maayo kadtong nagbuhat kaninyog maayo, nganong magpaabot man kamog panalangin, bisan gani ang mga makasasala nagbuhat man ni ana. O kon maoray inyong pahulamon kadtong inyong gituuhan nga makabayad, nganong magpaabot pa man kamog panalangin, bisan gani ang mga makasasala magpahulaman ngadto sa mga makasasala o magpaabot sila nga bayaran. Higugmaa hinuon ninyo ang inyong makaaway o buhata ang maayo ngadto kanila. Pahulama sila sa walay pagpaabot nga bayaran pa, kaysa ingon niini dako ang ganti nga inyong madawat o kamo mahimong mga anak sa labing halangdong Dios. Kaysa maayo ngadto sa mga dili mapasalamaton ingon man sa mga dawatan. Busa pag maluluyon kamo, ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Lucas Kapitulo 6, versikulo 27, 28, 31 hangtod 36. Ang pag-ampo sa Dios ang amahan namo, naghipabalo sa pag-anhin ni Jesus, ang pag-abot sa gingharian sa Dios. Ang unang tulo ka mga pangamuyo nagahisgot nini. Ang pangamuyo aron daygon ang ngalan sa Dios og matuman ang iyang pagbuot, nagapadayag sa tinguha aron maabot ang gingharian sa Dios dinhi sa yuta. Ang mga mosunod nga mga pangamuyo nagahisgot sa dagko mga hulga sa kinabuhi sa tao. Ang gutom, ang sala, ang kakulang sa pagtuo, ang kadautan. Siya nga makasangpit sa Dios nga amahan, sama sa pagsangpit ni Jesus, anaa sa mga maayong kamot. Ang iyang pagtuo nagluwas kaniya gikan sa mga kagul og tumang kasakitan. Sa inyong pag-ampo, ayaw daghana ang inyong mga pulong, ingon sa gibuhat sa mga pagano, nga naghuna-una nga dunggon sila tungod sa taas nilang pag-ampo. Ayaw panag-ingon kanila, kayang inyong amahan na hibulo ng daan sa inyong gikinahanglan, bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya, ingnan ni ini pag-ampo. Amahan namo nga nasa langit, simbahon unta ang ngalan mo, maghari ka unta kanamo, og tumanon ang imong pagbot dinhi sa yuta, ingon nga gituman kini didto sa langit. Ihatag kanamo ang kalan-on nga among gikinahanglan karong adlaw, og pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo. Ayaw kami tugyan sa malisod nga pagsulay, luwas sa hinuon kami sa dotan, kay imo ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Mateo Kapitulo 6, versikulo 7 hangtod 13.